sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Vivian. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Your Love. Flowers bloom a morning. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kini usa ka babae nga nagpuyo sa Karkar City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Vivian. Lutuan ng 5 ka isda. 5 ra day pa? Unsa man di ay? Unya na ka mukaon inig humo. Unsura na mo, pay mo. Pa. Kung mao na nga, di ka kakaunod tarong sa inyo. At tulad ka ni mama ni mo. Mao bitaw tay akong gusto. Mas ganahan ko nga adto ko ni mama kaysa ni papa. Suwayag ang si mama ni mo. Sige. O ba ni ko niya, Jasper ha? Adtoon ako si mama. Sige. Pero, di lang ko magpakita kay basin mo nga si mama ni mo nga gisugo ti ka. Sige. Nganong di ka, ha? Di ba niingon ako nimo nga adtura ka ni papa nimo? Bahay dito kay naasalay ka gastos imong pag-eskwela. Dinhi na ako wa kay mapaabot. Naglisod gani kog pakaon ani mga igsuon ni gawas kay way trabaho ning amahan ani nila. Ako ra ning kamot dinhi. Unya ikaw magpuno-puno pagyud ka. Wa kay kaugmaon ako. Ma, sige lang ko. Maka-eskwela tuod ko dito pero dili masad ko makakaunog tarong. Maguwat pa ko nga mahuman sa lagkaon tanan o na ako makakaon. Unya nga akong kanoon pagyud kay kanara pagyud kong unsay sobra nila. Unsa? Ma, sige na. Hani na lang ko nimo. Matabang lagi kong bantay sa kong mga manghod. Pauli dito. Ma. Duuyasan ni mo, Vivian, sa? Yung papa, nanay laing pamilya. Niya si mama sa nimo na anasad. Okay rin magudunta na ako. Nadawat naman na ako. Pero gusto unta ko nga tulong ko ni mama. Kay ba ako manggod ko nga bisan sa puton si mama pero matiman kog tarong ni mama. Mas ma-feel na ko nga pinangga ko ni mama. Unya, unsa man na nimo? At di man kadawato ni mama ni mo dito. Mo ni giingon nga magantos na lang ko pirmi. Vivian, Unsa man ni? Kwarta? Wala ko gigasto ang gihatag nga baon ni mama nako aron akong matag nimo. Pero nga naman. Luoy mo ko nimo. May baon man ko nga di ka kakaon og tarong sa inyo kay siguro naman ni papa nimo ang iyang mga anak sa iyang bagong asawa. Thank you, Jasper ha. Welcome. Ay kabala ka, Vivian. Ngara ko, di takapsagdan. Jasper.
takaw ninyo sa gawas ba, ha? Kay masayahay. Sige, ikaw magtarong, ha? Mayo pa sila. Ikaw Nangaon na magtarong. silang sukot. Nagasundan niya. Ako, ani, magkuwat na sad kung unsay sobra nila. Yabag ka! Isong nagkadili. Ano mga gis? Oh! Kay akong kuhaon ang akong anak din nga gihimo lang nimong katabang. Si Mama ron. Kuhaon ako ni Mama din, he? Gibilin ako nimong atong anak para naasay maayong kaugmaon kay naa kay tarong nga trabaho. Wala ko siya gibilin din aron himuon na nimong yaya og tratuhon nimo nga murag hayop og pakanon na nimo kung say sobra ninyo. Ma, kuhaon ako ni mo. Oh, Vivian, dali. Anhi ka na ako, dali. Salamat, Ma. Uwa na si Mama. Og papahawaon ako sa kong ama-ama sa bay. Kinaan na daw siya bag-o. Vivian, Nasa naman lang ko paingon, ani. Ako na lang usa. Magunsa naman lang ko. Juan. Magtaban ta. Jasper, Bata pa lang ta, Vivian. Dako na kay gusto ni mo. Maong di na ko kaya nga pasagdan ka. Jasper. Unyang imong pagtuon. Unsaon naman lang. Di bito na mudagan ng eskwelahan. Ang importante nga, nakikauban. Daan pagit ko nga na kay gusto na ako. Maong permi ko nimong tabangan sa una sa bata pata. Salamat ha. Ay, gikisan ko ni mo. Sorry. Nakalitan time. ko. First time ra ba na ako nga nagkasuway og kiss? Ako man sad. Vivian. Jasper. Vivian. Jasper! Si Mama ni mo. Mama. Ka mga bata pa ninyo. Unya nagkiskis na mo. Ma. Ay. Jasper, tiwasa ang imong pagtuon. Kung nakagusto gid ka ni Vivian human og eskwela, aron na amoy maayong ugma. Sa ato ba, ma? O yun ka ni Vivian nga akong uyabon? Bisan kinsa pay minyoan ni mo nakway kaso nako. Ang ako lang, nga makahuman kas imong pagtuon aron sa ingon, makahatag ka og maayong kaugmaon sa pamilya nga unya imong tukuron. Unya si Vivian, ma. Wa naman siya kapaingnan. Anhin na lang siya sa ato. Tinuod ka, ti? Oh, basta isaad ninyo nako, nga mohuman mo sa inyong pagtuon. Ote! Day, Vivian. Mo tutag syudad. Magdungan tayo pang-apply og scholar para college. Ha? Maning kamo taron. Makahuman gid ba? Agwanta ako lang gyud natong kalisod. Magtirimbang ngay lang gud-agod. Sige, Jasper. Salamat ha. Kung wa pa ka, tingali, wa na gyud direksyon akong kinabuhi ron. Vivian, Sukad pagit sa una. Pero may nakang naaparan ako. Ilabi na sa mga higayon nga, kinahanglan kayo kong tabang. tungod kay mahal kay ka. O gisaan ako.
Wa pa man ko ikapanghambog ni mo ron, pero pohon. Ihatag na ko ni mo ang kakomportable sa pagpuyo. Nga wa gid nimo na experience sa gamay pa ka. Salamat, Jasper. Congrats sa tong duha, Vivian. Graduate na kita. Okay, Jasper. Yes! Yes! Congrats din yung mga anak. Nalipay kay ko nga naning kamot gid mo aron mo lampos. Dili pa ni mao ang tinuod nga laban sa kinabuhi, ha? Ang importante karon nga naa na mo'y panglaban. Og nahibaw ko, wa mo'y dili kayang buhaton. Og proud kaayo ko ninyong duha. Salamat pa. Tita, salamat kayo. Sobra. Oh, ay nga nung nihilak naman hinuon ka. Ginawa lang ni Skalipay, tita. Ay, bisan pa man sa tanang pagsuway nga ako na against kinabuhi. Pero napunta gihapon ko sa mga maayong tao. Og swerte kaayo ko sa kong mother-in-law pohon. Kinaiba akong buutan ka. Og maayo kang pagkatao. Pinangga na sa tika, Vivian. Nga mura gidug akong anak. Og swerte po ng akong anak nimo kay buutan ka. Nalipahisad ko nga wa gid nimo usiki imong kinabuhi bisan pa man sa tanang kalisod nga imong naagian. Isaad naman ni Jasper, tita. Kung naanaw niya minindot nga trabaho, mabawi minimo. You're the one who never Ako na tingali ang pinakalabing swerte nga daughter-in-law sa kalibutan. Tungod kay pinangga kaayo ko sa akong mother-in-law, ingon man ni Jason nga akong bana na karon. Makaingon gyud ko nga layo gyud imong maabtan kung grabe og suporta ang mga tawo nga nakapalibot nimo. Karon, usa na ko ka manager sa usa ka hotel dinhi sa Cebu ug si Jasper pod lumargahay na pod sa gawas isip usa ka bartender. Tungod sa among paningkamot, nakapundar mi og bay og yuta ug naa na sa mi duha ka anak. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Vivian nga taga Karkar City, Cebu. Uban sa awit nga iya gipangayo. Awit nga nagkalahan, Your Love. Your love is the one inside. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusta mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing ko kadapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kahawit. I-address lang nininto naman yun. Handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, bagang salamat sa inyong pagpamilya.